buntag mga igsoon. Maing buntag tagalangit. Musta ang kabuntagon? Panghiumon ba? Maayo kayo atong kabuntagon. Niyata aron sa pagsimba. Mao ni ang panahon. Munang gikan sa Bible. Mabot ang panahon na dunay magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Palihog manindog ta mga igsoon. Manimba ta, manimuhaon ginato nga masimba ginato ang Dios. Mo'y masintro sa atong kinabuhi. Kay ang Dios gustong mo atiman sa atong kala, lawas ug espiritu. Opening prayer. Inablihang mga pag-ampo ni Pastor Dito. Atong ihatag atong nahuna atong kasing-kasing sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Matod pa sa iyang mga pulong nga sa panahon nga duulo nato siya nga moduol usab ka nato. Sa panahon nga kita magkahiusa, na matod ni Hesus duha og tulo nga magkahiusa, magkauyon nga maghisgot sa iyang ngalan. Siya miingon, ana ako sa inyong taliwana. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mo'y nag-atiman sa matagusan na mo kakinabuhi. Dios nga mo'y naghatag og kusog. Dios nga mo'y nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matagusan. Ikaw ang Dios mo'y nagpakaon, nagpabisti, nagpainom ka namo. Walay nakulang sa amo ang pagpuyo sa kalibutan. Padayon mo kaming giproteksyonan, padayon mo kaming gitagaan og panglawas nga maayo, na ay kusog, kadasig. Aron o Dios amo kang halaran, aron amo kang daygon, aron amo kang simbahon. Nagahin kag adlaw o Dios aron kami makahalad sa among kinabuhi diha kanimo. Ug walay lain o Dios nga adlaw nga imong gihalad, gigahin alang kanamo. Ang unang adlaw sa matag semana o God, nga mao ang Domingo niining among kapanahonan o Dios. Busamahan ania kami nagkahiusa. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi. Ania kami o Dios aron amo kang awitan, aron amo kang daygon o pasidunggan. Kami nga imo makatawhan, imong gisultihan o gitudluan kung unsaon kanamo paghalad, kung unsaon kanamo pag-alagad, kung unsaon namo pagdaig ang imong ngalan. Ang imong pulong nagsulti nga dayga ang Dios pinaagi sa mga awit, dayga ang Dios pinaagi sa mga pagpakpak, dayga ang Dios pinaagi sa pagsayaw, tungod kay ikaw ang Dios tag-iyaman sa among kusog. Amahan Dios nga makagahom amo na usab nga giablihan karon ang among kasing-kasing, ang among hunahuna sa pagdahig kanimo, sa pagpasalamat kanimo. Among gihatag o Dios ang among kaugalingon diha kanimo amahan, sa pagdahig, sa paghalad diha kanimo amahan. Bisan pa sa akong mga igsuonan nga naa karon sa nagalaing mga lugar sa tibuok kalibutan nga nakig-uban kanamo sa paghalad, pagsimba, pag-alagad kanimo amahan. Pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Magapanalangin mo sa kanila amahan. Magahatag usab kag kusog, magahatag usab kag kalipay nga magikinahanglan sa matag tao amahan. Amo kang gi-welcome o Dios sa among panag-uban karon. Amo kang gi-welcome o Dios niining among pagsimba, pagdaig kanimo. Ipabati o Dios ang imong presensya. Ipabati o Dios nga niagad ka sa among taliwala. Niagad ka o Dios aron sa pagdawat sa among mga pagdaig, pagdawat sa among paghalad. I-bless Ginoo ang matag-usa. Amo makaigsunan nga paingon pa lang na ini maong simbahan. Ikaw o Dios magapanalangin. Og salamat Lord nga imo kaming gidala nini balay tigumanan, balay alampuanan aron paghalad o mga pagdaig kanimo, paghalad o mga pagpasidungog, pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios bisan pa sa tanang mga dapit nga adunay simbahan, adunay tigumanan nga nagdaig kanimo, adunay mga tigumanan nga di na ang imo katawhan nga nagsimba kanimo. Imo usab nga panalanginan ining adlaw o God. Tagaan mo kami kalampusan, kadaugan sa mong pagdaig, paghalad sa mong kinabuhi di kanimo. Og among dawaton ang kunon ang imong pinasayng pabor panalangin imong giandam kanamo sumala sa imong mga saan. I declare blessing sa matagusa. I declare healing in the name of Jesus. I declare provision in the name of Jesus. Walay makulang sa matagusa kay ikaw ang Dios nga mogilagaran mo'y maoy tag-iya sa tanang butang. Og wala gyud nakulang diha kanimo kay ikaw man ang Dios makahimo sa pag-atiman sa matagikinahanglan sa matagusa. Salamat Lord sa kadauga kalampusan, mga pagdaig, pagpasalamat alang
lamang kanimo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Ingnay mong tapat. Good morning. Good morning, no? O niya ideklarar nga ingna nga panalanginan ka sa Dios. Mas maayo mga kaigsuonan pangumustaha ang imuhang igsuon kay matud pas Biblia kung pagpangumustahay kamo, no? Kumusta ang imuhang imong pamilya, no? Imuhang panginabuhi. Mao ni time nga mangumusta ta sa usag-usa mga kaigsuonan uban sa pahiyom. O niya dili na to kalimtan ingna nga i-bless ka sa Ginoo kay wa gyud ka maluya. Ano? Dili kita dapat magmaluyahon. Amen? So, uban sa awit nga ayaw pagluya-luya. Nya lamanuha pagbalik ang imuhang igsuon. Mas maayo dili lang kanang imong tapad sa wala og sa tuo kun dili bisan gani sa imong likod. Og pwede ka mogawa sa imong likuranan o niya mao na ni time nga atong pangumustahon atong igsuon. Ayaw pagluya-luya sa bagay kaniya. Amen. Kay kon magluya-luya maalkansi ka, maalkansi ka. Kung doon na may problema, ayaw una-una. Kundi sa pagsahig sa presensya niya, sa presensya niya, ipataas ang kamot sa matay kaniya. Lingi sa wala, Lingi sa wala, lingi sa tuo, lingi sa tuo, pahiyumi, pahiyumi ang katupad mo. Ayaw pagluya-luya, ayaw pagluya-luya sa bagay kaniya. Kay kon magluya-luya maalkansi ka, maalkansi ka. Kung doon na may problema, ayaw huna-huna, ayaw una-una, pulihin sa pagday, sa pagday sa presensya niya, sa presensya niya, ipataas ang kamot sa pagday kaniya. Lingi sa wala, lingi sa tuo, kumusta ang katupad mo? Ipataas ang kamot sa pagday kaniya. Lingi sa wala, lingi sa to, lingi sa tuo, pahiyumi, pakantaha ang katupad mo. Nindot kayo ang minsay sa awit mga kaigsuonan matod pa lingi sa wala, lingi sa tuo. O niya pakantahan ang imong tupad. Ingnan kanta pod ta. Di ba? Kay ang Ginoo nag-ingon nga higugma ang Dios sa tibok nimong kusog. Nining taknaa mga igsoon nining adlaw ang tibuok kalibutan kung imong lantawon bisan asa ka nga lugar ibin diri sa Pilipinas nining adlaw ang mga taong dunay Dios mosimba gyud na. Amen ba? Amen. Usa sa mga buhing ilhanan nga duna kay Dios nga giatiman ka sa Dios ning simbata sa Dios. O niya ningon si Jesus nga moabot ang panahon mo nang giingon nga moabot ang panahon nga bisan asa pwede natong simbahon ang Ginoo. Amen. Duha og tulo nga magkahiusa. O niya, Hallelujah. daghan na biya ta. Naagyod ang Dios og ang iyang presensya. Amen. Nga dili ta magluya-luya mga igsoon sa pagdaig sa Dios nganuman kaysa matag adlaw giubanan ta niya. Yes. Yatiman ta, no? So nining taknaa ato ang daigon ang Dios. Pag makigsulti sa Dios, ingnon nato ang Ginoo. Salamat Lord. Nga sa matag adlaw gikan sa miaging Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kagahapon Sabado hangtod Domingo na sad, wa gyud nakulang sa among pagpuyo sa kalibutan. Amen. Nganuman kanunay siyang nagatiman nato. Yes. Atong ipiyong atong mata, unya ato ang ihatag atong hunahuna ang atong kasing-kasing ato sa Dios, ato sang simbahon.
Ang Biblia nagsulti nga wala tay laing simbahon kundi ang Amahan nga maoy tag-iya sa tanan. Pagkasimbahon nato sa ngalan ni Jesus. Hallelujah, glory, thank you Jesus. Amahan, niya kami o Dios magahalad sa among kinabuhi, sa kusog nga imong gihatag kanamo, sa tingog nga imong gihatag kanamo, Ama. Amo kang daigon pasidunggan, thank you Jesus. Hallelujah. Sa matang Allah, gusto ko nga kauban ka. Yes, hallelujah. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang nagiginhawa, ikaw ang akong kusot, ikaw ang akong guma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man sa tanang panahon, Lord, amo kang ipangandoy, amo kang gitinguha nga maoy mag-uban kanunay sa mong kinabuhi, God. Sa matanggala, gusto ko nga kauban ka. Sa mataglakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dugang ikaw man. Ikaw ang akong guma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dugan ikaw man. Ang hangin nga giginhawa, ikaw ang akong kusot, ikaw ang akong guma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Yes, hallelujah. Oh, simbahon ka, hallelujah. Lord, ikaw ang among kusog, ikaw ang amo ang dalampanan, ikaw ang amo ang kadasig, ikaw ang hangin nga among giginhawa, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amo kang awitan, halaran, sayawan, amo kang daigon o Dios sa tanan nga niya sa mong kinabuhi. Thank you, Jesus. Hallelujah, glory. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus, atong daigon ang atong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Daigon na to ang atong buhi nga Dios, pinaagi sa kinatibukan atong kusog, huna-huna, tibuok na tong kasing-kasing. O sa dihang mo daig ta sa Ginoo, gisugo ta sa Ginoo, mga igsoon, nga ato siyang sayawan. Din atong gamiton ang atong mga kamot sa pagpakpak ato sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ania ang imong mga katawhan o Dios, magaday kanimo. Yes, Lord! Ani ako magaday kanimo,
magsimba kanimo kay gamhanan ka. Yes, Lord, gamhanan ka. Balaan ka o tagos na alangaran ka pagkadako sa gugma mo o Diyos. Giantos mo ang pagpasan sa cross pagkatahong sa plano mo o Diyos. Lagi pagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Yes, Lord! Ani ako magaday kanimo, ani ako magasimba kanimo Hallelujah. kay gamhanan ka ug balaan ka ug tagos ka alagaran ka pagkadako sa gugma mo o Diyos. Giantos mo ang pagpasan sa cross pagkatahong sa plano mo o Diyos. Ngagi pagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Pagkadako sa gugma mo o Diyos. Giantos mo ang pagpasan sa cross pagkatahong sa plano mo o Diyos. Lagi pagkamatyan mo sa cross sa Kalbaryo para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Para lang sa pagluwas sa kinabuhi ko. Adlaw karon sa pagmaya. Sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun ta. Gawas nun ta sa balatian. Amen. Gawas nun Sa sala. Gawas nun ta sa kalisod sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Hesus. adlaw karon sa pagmaya. Adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Hesus. Gawas nun ta sa balatian. Gawas nun ta sa balatian. Amen. Gawas nun ta sala. Gawas
gawas nun sa sala, gawas nun sa kalisod, sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kag Jesus. Adlaw sa pagmaya, sa kagawasan ta kag Jesus. Kitagaan ta kagawasan gikan sa sala. Amen. Gitagaan ta sa Dios o kagawasan gikan sa kalisod. Sa una lisod kay ta simba. Apan karon sayo na kayo ang pagsimba. Amen. Sa una perting lisura, apan karon hamugaway na. Amen. Lord. Para makadaig ta sa Dios, para makapasalamat tas Ginoo, para makalitok tag thank you Lord. Gitagaan tag kagawasan. Aniya matod pa, gawas nun kas kaguol. Imong tapat gawas nun kas kaguol. Amen. Oh? Hallelujah. Kay wa naman tay sala. Ang taong naisala, di gyud na siya malipayon. Pero ang taong wa naisala, kay gihatagan tag kagawasan, naatay pagkamalipayon. Amen. Padayon natong daigon ng Dios mga kaigsunan. Padayon natong simbahon siya. Padayon natong ihatag ang atong nauna, ang atong kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Siya nahigugma kanato tungod siyang gugma, iyang ipadala iyang bugtong anak. Ug tungod siyang gugma si Jesus namatay alang kanato. Nag-antos siya aron ikaw dili mag-antos, aron makabanton tag kagawasan. Hallelujah. Glory to you Jesus. Angayan kanamong daigon, angayan kanamong simbahon o God. Amahan na mo nga Dios. Hallelujah. Thank you Jesus. Gihigugma mo ako, gipakamatian mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Salamatan ka sa imong dagkong gugma, ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Kiluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Yes, hallelujah. Giluwas mo ako, o Diyos. Higugma mo kami ugaan. Thank you sa imong gugma, Amahan. Gihigugma mo ako, gipakamatian mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Salamatan ka sa imong dakong gugma, ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Kiluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo.
naghatag kinabuhi kanamo God. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako makasali. Ikaw ang naghatag kinabuhi, O Dios. Ikaw ang naghatag og kinabuhi. Kanimo lang ako makasali, O Ginoo. Ikaw ang kalipay ko, O akong Ginoo. Yes, ikaw mo kalipay, O God. Mo ako, ikaw ang kalipay ko. Yes, ikaw ang mong kalipay, Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Iluwas mo ako, Ikaw ang kalipay ko, O akong Ginoo. Iluwas mo ako, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagluwas na namo na. Salamat, O God, sa imong paghataw o kinabuhi. Imo kami gitagaan gininhawa aron sa pagdaay. Aron mo simba, pasalamat kami, O God. Thank you, Jesus. Yes, thank you, Jesus. Hallelujah, glory, thank you, Jesus. Alang kanimo ang himaya, Alang kanimo ang pagdayi. Ikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungo. Alang lamang kanimo ang himaya, O God. Alang kanimo ang himaya. Oh, hallelujah. Alang kanimo ang pagdali. Thank you, Jesus. Ikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungo. O Diyos, ikaw ang tinobdaning tanan sa matag adlaw. Sa among mga panginahanglan, O Diyos, ikaw ang nangamanan. Kay ikaw man ang tinobdaning tanan. O Diyos, ikaw. O Diyos, ikaw ang tinobdaning tanan sa matag adlaw. Sa among mga panginahanglan, O Diyos, ikaw man ang labanan. Kay ikaw man ang tinobdaning tanan. Ikaw man ang tinobdaning tanan. Ikaw man ang tinobdaning tanan. Ikaw ang tinubdan sa tanan, Lord. Sa among kusog, mayong panglawas, sa kalipay, sa kalinaw, sa gugma, pagtuo, paglaom, kining tanan, gikan kanimo.
ang amo ang kinabuhi gikan kanimo, ug ang imong mensahe nagsulti nga ang katanan para lamang sab kanimo. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo, sa imong paghatag kagawasan nga nakasimba kami kanimo, sa paghatag nimo kadasig nga makapasalamat kami, makahalad sa among kinabuhi diha kanimo. Thank you Jesus. Amo kang daigon bayaon sa tanang adlaw, sa tanang panahon, sa tibok namong kinabuhi, karon ug hangtod sa kahangturan. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Ang tanang katawan maging praise the Lord. Sa sunod nga bahin kita sa scripture reading pagdadto ni Brother Albert. May buntag sa tanan. Atong abrihan ang atong Bible sa Lucas 11:27-28. Ang tema niya ni ang tinuod nga kabulahanan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug mingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Sa 28, apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini ang pulong sa Ginoo. Sa sunod nga bahin mao ang testimony pagkadado ni Sister Pura, isa-isa iyang kaagi sa kamayo ang Dios. Nagkabot niya. Imo ang higayon, Sister. Maing buntag na itong tanan. Ako din i-share ninyo no, ang akong sinati nga kadaugan. Katong time nga nasakit ko. Nahubag man no akong ngabil. Ang maglisod ko sa pagkaon nato ang ana sa lugaw bitang nga tiktik butangan og kanang gatas ding ana pag-idi paagi sa straw sa soft drinks ba. Kadugan adto, lain man jud akong paminaw, ay mura man jud kog mawala sa kalibutan mo to nagpa-check up ko. Giinjikan ko ato, mura katulong inject diha pa ko nakapil og kanang sakit. Nya. Pag last ato, ikatulong inject dali-dali jud kog lingkod kay ngit-ngit akong pananaw, wala man koy kaon adto god. Nya, mo na mauli mi ato, gabi na jud parting tugnawa. Nya, pag abot na ko lami jud kay ikaon og kanang kanon ba nga gahi di pa man jud ko kabanganga unsa man ako ni oy nya wala na jud nako nagpakawala atong paglaom sa atong buhi nga Dios bagi providean gyapon ko og hantod karon naa pa ko. Daghang salamat og may buntag natong tanan. Ang sunod mao ang halad sa pamilya Dinoyo. Ilang kantahan or awitan or sayawan ba nila ang Ginoo? Inyo ang higayon. Dinoyo's family. 1 week nga prepare para sa Ginoo.
Check. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunan.
kanya mo lang ilagang ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan. Atong pagpakan pag-usab ang atong buhi nga Dios. Nindot kayo ang awit sa atong mga kaigsuonan nga hatag siyag mga pamaagi sa panahon nga dunay mga kabugaton nga atong bation sa atong pagpuyos kalibutan kay sa ato magong pagpuyos kalibutan naagi mga panahon nga mubati tag kaluya, mubati tag kaguol, mubati ta og kanang kasamok. Kanang tanan walay laing solusyon dili ang bisyo. Kay kung pangitaon nimo ang kanang lunas, unsam nang lunas? Kanang tambal sa imuhang kaguol, kasakit, kaluya, kasamok. Pangitaon nimo ang kaayuhan ana sa bisyos kalibutan, di gyud na nimo makaplagan magdugang hinuon. Ibin sa imong barkada, sa imong mga kaila nga walay Dios. Pero kung ilapit nimo kanang iduol nimo ang imong kaugalingon, matud pas awit nga duula lang gyud ang Dios. Di ba kanang imuhang kabiguan, unsam nang kabiguan kapakyasan. Napakyas ka sa imong tinguha, sa imong mga pangandoy, sa imuhang mga pagpaningkamot. Di ba kung doon natay mga pagpaningkamot unya dili na to makabot, dunay mga panahon nga bisan saon na to panarbaho, bisan saon na to kugi, bisan saon na to og kanang panguma, bisan saon na to og kanang daro, bunglay, tanom, bisag adlong Domingo dili na to ihatag sa Dios. Ang rason nganong maningkamot ta aron makalingkawas tas kalisod wala gyapoy kagawasan. Kay ang tinuod nga kawasan dili ang kanang pagpaningkamot bisan sa adlang Domingo. Kang tinuod nga kagawasan gikas kalisod, mao ang adlong Domingo ihatag nato sa Ginoo. Amen. Atong pakpakan ang Dios. Nya matud pa diha lapit lang ka sa atong Ginoo. Asa man na mabasa diha sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28. Si Jesus mintanyag, "Duol kamo kanako, kamong gikapuyan, kamong gibugatan. Duula ko kay papahulayon ko kamo." Unya gi-confirm gyud po na sa Holy Spirit nga naa kang Apostol Santiago. Ingon si Apostol Santiago diha siyang libro sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 8, "Duol kamo sa Dios ug moduol siya kanimo." Ang Dios naghulat gyud na, ang atong Ginoo naghulat na kung kinsay moduol. Pag moduol ka sa Dios, ang Dios mismo usab moduol kanimo. Munang sa adlong Domingo, unang adlaw sa matag semana, wa tay laing duolon. Kay sa panahon mo duol tas Ginoo, ang tanang kabugaton, ang tanang kaloyahon, ang tanan nga mga problema, ang tanang kasamok,
mawagtang na og dili na moabot sa atong kinabuhi sa tibuok semana. Munang makahalad tag uban ang kalipay, makasimba ta uban ang kamaya. Amen. Pero kung kanabitawng dili ta kalingkawa sa kaguol, magdala ang imong naong sa kaguol. Di ba no? Mabati po nimo ang kaguol, bisan sa imong hitsura, linga-lingi ako na imong tapad, nagdala ba na siya kaguol? Kaysa hay mo simbar ang taong na kaguol, maunay ka banabatasan sa tao, unay kabugaton, kaloyahon, o wala na gani kapaingnan, isa na mo sampit o Ginoo. Pero kinsa man ang makaduol sa Dios? Ingon diha sa Biblia, sa ikaduhang Kronikas man siguro na, City 14, nag-ingon diha nga, duol kamo sa Dios. Naghisgot man gyapon na og duol, pero kinsa man ang makaduol sa Dios? Ako kuno ning basahon mga igsuon nya muadto na ta sa mensahe usab nga angay natong madunggan sa atong panag-uban. Ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Og kon ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos og mubiya sa ilang mga sala, patalinghugan ko gayon sila. Naay mga gi-require ang Dios aron makasiguro ta nga dunggon gayon ta sa Dios, aron dawaton gayon ta sa Dios. Una, kinahanglan mo dangop ta, muduol ta nga may pagpaubos. Kanang taong magpaubos di na mangwinta. Tama ba? Kay ang taong muduol nga na ay pagpangwinta nga walay pagpaubos mo ingon man na nanimba ko, may nani ra gyapon. O di ba? Pero kung mopaubos ta, Lord, bisag unsay na anako, bisag unsay akong nasinatian kabalo ko nga andam kang mutabang nako. Unya ikaduha nga gi-require dihaan gyud nato ang sala. Kabalo naman gyud ka unsay sala. Pero dunay mga dapit siguro sa kinabuhi kahimtang sa tao nga wala pa nato masayre kung unsa sala ba di ay o dili sala. Pero kasagaran nasayod na taon sa sala. Amen ba? Kung munong na gyud ang tao sa sala, patalinghogan gyud sa Dios ang atong mga hangyo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kalampusan sa among lakaw kagahapon miyagi pang Biyernes, gikan dinhi, gikan mig alas 10 pag-abot dito sa Tampi, medyo preting inita, tingnan nako si Brad Sirapin kanang maniid ta kung naidag-om mga ipadala ang Ginoo, sutoy dayon ta, dagan yung dagan. Unya pag-abot dito sa pulo tanhay, pertin na maginita. Nya lahi man gud kung init kaayo kay lahi man gud diri sa dalan sa Cebu nga daghan mga kahoy ang kilid sa karsada. Dito katubhan mo alisngaw. Unya lapad yan ang dalan mo lisngaw ang init. Nya paingon sa among lawas ang init. Ako sang giingnan, mamahaway ta aning punuas kahoy nga uskabuok. Kinamay kahoy diha, mahaway mi. Li mig naidagom, sutoy dayon mig naidagom. Pag abot dito mga kigsunan pagka Thanksgiving, nagpasalamat ko kay kana bitawng ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa atong FM station, dako kay nakatabang nila. Gani tungod sa ilahang kadasig, nalipay kay sila og uban sa ilang tinguha nga nagdala kog transistor radio. Wa pa man ako makuha ang transistor radio. Ang atong igsuon nga kauban nako sa una sa Love Radio nga maopoy gigamit sa Ginoo nga nakasulod ko sa Love Radio. Ning tawag siya nga gahapon ipakuha. Ingko nga na ako sa kuan pastor sa Negros. Kay maugi pag-abot na mo Tampi, paingon na mo diri nagchat siya nga gahapon ipakuha. Iko nga next week na lang gyud siguro. Insya wala na pod, di na pod ko nimo mahimamat kay mobalik na po kus gawas. Na po ko no sa biyahe sa di gyud ta makita. Kung okay ra pastor, mag-agad ra ko nimo kanang makita ra ta. Amo na nga mutchat lang siya kung kanus ama pod naa siya diha sa Lapu-Lapu para kuhaon ako ang 60 ka buok transistor radio.
Kanang 60 perti nang daghana to pakpakan ng Ginoo. Na ay 20 diri, 20 dito sa tanhay. Unya napoy mga FM radio nga nag-hook up nato sa tong programa ato po silang siran. Labi na ang tumunoy, no? Unya lipay kay ko mga kigsunan kay ang atong programang pulong mo kinabuhi ko nakapausab gyud sa kinabuhi sa tao. Daghan kay ko nga mga kaila kaniadto nga grabe yung pagkapalahubuga. Grabe yung pagkabisyusyuha. Unya, perti pong isuga. Maghiskot kag isog ka ng negros diha. Perti daghan ng NPA diha. Muna nga, nalipay ko. Nganong nalipay ko? Kay ang akong kaila kaniadto nga perting palahubuga, karon pastor na. At ang pakpakan ng Ginoo. Siya ay nang nagdala dito sa ubang mga simbahan sa negros. Unya, niingon gyud siya nga, abi nimo pastor, gilutos biya ko sa una. Perting bugata nga nung gilutos. Abi nimo gilutos ko, nya kabalo ba kakisay galutos nako? Sa iyara po ko nung papa. Iyara gitong papa or ihara gitong kuan, uyuan. Ngano man liminister man. Kabalo ba mo? Sa dihang isaysaya niya ang iyang uyuan o iyang papa, iyang giingnan nga nagsunod-sunod bitaw ko nimo sa una, kuyog bitaw tang nagsimba, pero ikaw mismo gabisyo ra. Ako sad gabisyo. Nya gusto man kong mausab. Gusto man kong makalingkawas sa bisyo. Nya wa may laing nakahatag nako og kausaban ang Biblia man. Munang ang Biblia gani mo hisgutan, makahatag yung nagtinuod nga kabaguhan. Amen. Muna nga sa ato karon nga panag-uban sa matag unang adlaw sa matag semana mao ang Domingo, wa tay laing kana bitawng pinakaimportanteng bahin sa atong pagsimba mao gyud ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kaganina kigibasa ni Brother Albert or Dong og Gaw Albert, kay ari ko ni Gaw o Joel, daghan po ming sangod. Gaw o paring Joel. Kay kinugos man nako ang iyang anak nga magmanghod na sa magmanghod na. Nainana man na, no? Salamat kaayo. Ang mensahe sa Dios nga ato karong hisgutan naa sa libro ni Juan. Unang Juan kapitulo 3, mas maayo ning naa sa New Testament rao sa tamag basa kay ang atong gigamit mga Bible kasagaran dire New Testament pa man. Kay ang ato ang gihulat-hulat nga Bible nga Old and New nga libro or Bible wa pa man nato maklim. Unya siran kuno ko tagaan kuno ta og 60 sad ka buok Bible. Ato pakpakan ang Dios ana. Sa una dito pa ko Cebu, naay mga seminar sa usas mga Bible supplier kanang mga religious supplier bitaw nga naa diha sa Barangay Dayas nga usa na siya ka supplier gyud sa religious books kanang Philippines Bible Society. Moapil ko sa ilang seminar o human sa among seminar tagaan ko og kanang tag 200 ka Bible unya ako nang i-share ngadto sa mga kasimbahanan sa Sugod, kasimbahanan sa Bourbon, kay daghan pa man kong mga Bible study kaniadto kay grabe ko ka kanang ang akong lawas kaya pang mo Bible study taga-adlaw. Karon murag maglisod na ko og dagan gani sa uska adlaw. Hagok na gabi, hagok oy. Kay happy uska adlaw dagan. Matud pa dinhi sa 1 kapitulo 3 o niya basahon na to ang versikulo 23 hangtod sa 24. Ingon dinhi ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo og maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios og ang Dios anaa kaniya og masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato.
atong pangayoon is Ginoo nga iyatang lamdagan. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom. Niya kami o Dios, andam na sa pagpaminaw kanimo. Andam na o Dios sa pagdawat sa imong mga mensahe. Diin sa mga pulong nga imong ipasabot kanamo. Amahan, malipayon kaming mudawat niini kay gikan man kanimo. I-bless usab Ginoo ang matag usa. Usab ang imong alagad nga magasulti sa mga mensahe nga gusto nimong madunggan ug masabdan sa among pagpuyo niining sa kalibutan, niining naong sa kalibutan. I-bless kami, O God. I declare blessing in Jesus' name. Amen. Now, ang pinaka-importante dinhi nga ato karong pamalandungan, mga kaigsuonan, palihog ko sa bata nga dili mag-cellphone sod sa simbahan. Kay usas ako ang gidisiplina ang mga anak. Salamat sa Ginoo. So, padayon ta, no? Ang pinaka-importante dinhi kining gitawag nagtuman. Amen ba? Nagtuman. Ang tanan may nagtuman sa sugo sa Dios. Muna gyud pinaka-importante ang word nagtuman. Kay nganong importante man siya mga kaigsunan, kay sa panahon nga do na tay gituman, do na gyud tay maani. Pero kung wa tay gituman, wala tay gibuhat kumbaga, wala tay gitrabaho, wala tay gihimo sa atong pagtuo, ang giingon ni Santiago, nang limbong ratas atong kaugalingon. Nangilad ratas atong kaugalingon. Asa man na mabasa? Diha sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 22. Klaro kay na diha mga kaigsunan nga ang tao nga nagtuo nga wala say gibuhat mga kaigsunan, dako kay na siyang ilad sa iyang kaugalingon. Santiago Kapitulo 1, versikulo 22. Nag-ingon dinhi, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon tumana kini. Ang namati sa pulong sa Dios apan dili magtuman, nahisama niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga hitsura, makasud-ong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag kagawasan sa mga tao, magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay dili man siya kutubra diha sa pagpamati. Daghang mga tao nga nakadungog nga dunay Dios. Daghang mga tao nga nakadungog nga dunay Hesus nga gilangsang sa krus. Pero wala sila gani kalibutan bisan gani sa tinuod nga pagtulunan ni Kristo. Siguro mamalandong ta. Dili ba bakaha ta parihas kadaghanan nga nagtuo Ginoo pero wa gani kahibalo mahitungod sa pagtulunan? Kay importante man kaayo ning naatay gituman, naatay gibuhat, naatay gihimo. Ang word pagtuman mga kaigsunan, dili na siya, kumbaga, dili na siya imahinasyon. Ang pulong pagtuman, naagyo kay makita. Amen ba? Kay kumingon tang nagtuman, unya wa tay nakita, wa ka anak magtuman, oy. Kay unsa may giingon sa atong Ginoo nga mga sugo ug mga pagtulunan, hisgot ag sugo. Pero tindaghana ang sugo nga gisgutan sa Dios dihas Biblia. Ug ang sugo nga gisgutan sa Dios nga naas Biblia para na nimo, para nako, para natong tanan nga nagtuog Dios. Ug dunay duha ka sugo nga gisgutan ni Juan. Okay? Duha ka sugo. Ingna imong tapad duha ka sugo. Duha lang usa ka sugo. Ang giingon dito ni Juan nga ang sugo sa Dios. Ato ning tan-awon ha. Diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 24. Ingon dinhi 23. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sa ngalan sa anak. Motuo kita sa ngalan sa anak.
nga si Hesus Kristo. Siya ra gyud atong tuuhan. Amen? Kay nga naman sa unang panahon manggod, the time si Jesus nga nagministry mga igsuon, daghan kay mga tao nga nagtuog Dios pero do na pud sila gituuhan. Kabantay mo, si Jesus nagsangyaw mahitungod sa bulahan. Di ba kasagaran nga gisangyaw ni Ginoong Hesus diha gyud sa pagsangyaw mahitungod sa kaluwasan. Even sa Mateo kapitulo 5, naghisgyud siya bulahan. Bulahan ang mapabsanon, bulahan ang makigdaiton, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan sa Dios, bulahan ang putlig kasing-kasing. Puro na mga bulahan diha. Bulahan ang gilutos, bulahan ang gidaog-daog, bulahan ang gibutang-butangan. Pertig yung alauta diin ang mamutang-butang, no? Ang tinuod nga bulahan katong gibutang-butangan. Kung sa imo ang pagkakristohanon, ikaw mo'y gibutang-butangan, bulahan ka. Pero bantay nga di gyud ka dapat mamutang-butang ni bisan kinsa. Amen? Now, puro gyud na bulahan. Karon sa dihang nagsangyaw si Jesus, nagsulti si Jesus mga kaigsuonan, sige sa gingon nga bulahan ang tao nga putlig kasing-kasing, bulahan ang tao nga naningkamot nga managdait ang katawhan sa Dios. Karon dunay tao nga naminaw, sama gud nato karon naminaw ta. Unya sa dihang naminaw ang mga tao sa giwali ni Jesus, wa man gyud siya makadungog nga miingon si Jesus, bulahan ang akong inahan. Bulahan ang nagpahimugso nako. Samtang nagsulti pa si Jesus, kay doon na mga taong naminaw nga, uy, wa man i-apel ang inahan ni Jesus nga bulahan. Wa kapugong ang tao eh. Samtang nagsulti pa si Jesus, mingdagan ang tao taliwala sa mga tao di nagsulti si Jesus, kumbaga, wala niya respetuhi si Jesus. Nagsulti pa gani si Jesus, iyan ang gisaplag. Saplag ba'y tawagan na? Iyan ang gidisturbo. Asa na mabasa? Katong gibasa kaganina ni Gaudodong. Naa sa Lucas kapitulo 11, 27, 28. Tanawa rago diha. Di ba, ang imong makit-an diha nga nagsulti pa si Jesus. Ingon diha nga 27, 28. Lucas 11. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. So samtang nagwali pa si Jesus, samtang nagsulti pa si Ginoong Hesus, gisaplag sa babae. Sakto ba na nga term kanang gisaplag? O gipalag. Sakto day na, dili gisaplag. Gipalag. Murag mamaor man gud no? Pero salamat kaayo, Mr. Lisa, ang isa gipalag. Kana bang murag buyag ba? Si Jesus sige sa gingong bulahan. Wa magyud siya kabantay ang tao nga naminaw, ang babae nga naminaw, wa magyud mo ingon si Jesus nga bulahan si Maria. Asya mo mingdagan sa taliwala sa mga tao miingon, bulahan ang babae nga maoy nagsabak o nagpahimugso kanimo. Siguro ang babae ba nga naminaw, nakamatikod siya murag nalimot man siguro si Jesus. Bulahan si Maria. Matud pa sa babae. Bulahan ang babae nga nagsabak kanimo. Unsa may tubag ni Jesus? Wala po siya moingon nga, bitaw no, nakalimot man noon ko. Wa gyud siya moingon. Apan unsay giingon? Ang gisugilo ni Jesus kung kinsay tinuod nga bulahan, ingon siya diha, apan si Jesus bitubag. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. To pakpakan ang Ginoo. Ang problema mao ni sa kadaghang Domingo nga gihatag sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Pilara ka Domingo siguro nga nahatag sa tao ang iyang kinabuhi aron maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero bless kayo ka nga sikad nga bidesisyon ka sa pagpaminaw sa pagsunod ni Jesus Christ. Kay ni decision man no sama ni Sister Bernadette.
last Friday, Martes, naging Tuesday, nagpabautismo siya. Kay kanang bautismo, sugo gyud na. Sugo gyud na sa Dios. Unya naanay gipisa-pisa nga mga pamaagi nga gibilin ang Dios diha sa Biblia. Kung kinsay angay bautismuhan, kanus-a ang bautismo mahitabo, ug unsay gikinahanglan aron ikaw angayang bautismuhan. Ug unsay rason nganong kinahanglan bautismuhan ang tao. Ug unsa man po'y mga benepisyo nga makuha sa tao sa dihang magpabautismo ka. Unsa man po'y gipakita nga mga example sa diha nga nagsangyaw si Jesus about baptism. Si Jesus usas mga kanang naghimog example sa bautismo. Siya giutor, siya ay founder, siya ang tinubdan, siya ang sinugdanan. Speaking about baptism. Gikan sa Galilea, mingpanaw siya, mingbaklay siya. Abot sa Jordan. Kung imong lantawon ang kahimtang sa panahon nga nagpabautismo si Jesus, perting sakripisyo ha. Kay wala pagoy motor sa una. Kung imong lantawon, wa pagyuna sila'y kabayo, kay panday ragod si Jesus, amahan, panday. Gikan sa Nazaret. Pag abot dito sa Galilea, mingpanaw siya paingon sa Jordan, gipanaw na niya, gibaklay na niya tulo ka gabi ug tulo ka adlaw, sumala sa mga Bible scholar nga nagtuon sa gitawag kinabuhi ni Jesus. Kay ngano man, perting layo ang Galilea, abot sa Jordan. Kung imong lantawon sa mapa sa Biblia, perting layo miadto ra gyud si Jesus kang Juan aron magpabautismo. Kay ngano man, duna say amahan sa langit. Amen? Kung ikaw ug ako kaduna tay amahan sa langit, muna nga nagpabautismo ta. Muna si Jesus maingon, dili gyud makasulod ang tao sa gingharian sa Ginoo gawas kung magpakatao siya pag-usab. Kinahanglan magpakatao siya pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Mausab gyud siya. Mabag-og gyud siya. Munang gisugo niya ang iha mga apostoles nga angay natong tumanon. Unsay gisugo, unsay sugo ni Jesus mga kaigsuonan, ari rata sa sugo ni Jesus mga igsuon ato na siyang reviewon. Ingon siya diha sa Mateo 28 versikulo 19. Panglakaw kamos tibok kalibutan. Himua ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Bunyagi sila, bautismohi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Wa gyud moingon si Jesus nga bunyagi sila aron mahimo silang mimro anang inyong karatula. Wala gyud moingon si Jesus ba nga moingon nga bautismohin na sila aron mahimo mong sabadista, aron mahimo mong INC, aron mahimo mong Assemblies of God, aron mimro mo sa bisan unsang simbahan. Wala gyud siya moingon. Ang iyang giingon, ang iyang giklaro, bautismohi sila aron mahimo silang akong tinun-an. Ang tao nga nahimong tinun-an, gitagaag kahigayunan sa Dios nga dunay makatunan. Ug usas makatunan dapat ingon nga kita tinun-an ni Jesus, ang pagtulunan ni Jesus lahi man pud kaayo nga moingon tang mga tinun-an ni Jesus unya nga atong mga nakatunan pagtulunan sa kalibutan. Ayaw kaligo og Martes, ayaw panilhig og kuan, Biyernes. Dili man na mao'y pagtulunan ni Jesus. Dili na mao'y gitudlo ni Jesus. Daghan pag yung mga pagtulunan, mga patuo-tuo. Na ay mo ingon nga, apatid yung daghan na, ambot lang, kamoon sa may inyong nabalaan, mga pagtulunan sa kalibutan. Ha? Labi na lihi-lihi. Pertig yung pagkadaghan ng lilihi. Nya wala ka alimgat ba? Pila na kalilihi ang gigamit. Gihimo. Lisod gyapon. Lisod gyapon ang kinaiya. Lisod gyapon wa gyapoy tinuod nga kalipay. Pero sumala sa giingon kagani na sa awit.
sa Dios mo lang. Asa to? Ilapit mo lang kang Hesus. Kay may lunas ang lahat. Kahirapan. Di ba? Tanang mga kalisod, tanan nga mga kalisdanan. Doon na na'y kasulbaran, muduol lang ka ni Jesus. Muduol aron magkaton. Muduol aron mo sunod. Dili kay muduol aron pasundo nimo si Jesus. Kasagaran na ba nabatasan sa tao maingon, Lord, ubanay ko. Lord, kuyogi ko. Lord, ako rin magbuot kuyog ramang ka. Murag inana bitaw ang dating. Dapat mo ingon ta, Lord, kuyogi ko pero ikaw mo'y mugiyan ako. Amen? Kay wagyug ko'y kasiguruhan kung ako'y mag-una sa atong biyahe karon. Ikaw dapat mo'y mag-una. Lord, giyahe ko. Dumalahang akong kinabuhi. Dumalahang ako ang mga desisyon. Kay doon naman ko'y mga desisyon nato karon nga kana bitang like election. Di ba? Mao gyud na akong butaran. Ayay, nakakita mas ligig kwadrado. Naliso Naliso. Asa nalingin og kwadrado? Pero may lingin no, kwadrado ra. Ay nana bitaw. Pero ako atong last election, niya nagyud ko nga. Ako mismo dili na ko angay suginlan. Kung kinsay dunay nahimo o kinsay walay nahimo. Kay wala ko'y gidapigan. Ang akong gibutaran katong na kana bang effective sa ihang katungdanan. Kay ang tao nga dunay na trabaho, adunay na human, dili gyud na malilong sa katawhan oy. Amen ba? Muna nga sa atong mga desisyon, even sa atong nahuna, wa gyud tay laing panganduyon. Mao ang giya sa Dios. Magpangulo gyud ta kanang panguluhan nato ang atong kaugalingon sa Dios. Moingon gyud ta, Lord, panguluhi ko. Lord, lead me, Lord. Amen? Giyahi ko bisan sa ako ang mga desisyon, sa akong mga posisyon. O sa may posisyon na to? Magyapon ka ba? Tinunan ang atong posisyon. Estudyante ta ni Jesus Christ. Kaya nga naman, nagpabutismo man ta. Dapat ang atong paningkamutan karon mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay dili ganita mo tuman sa mga pagtulunan ni Jesus. Di gyud ta kabuhat sa iyang gusto nga ipabuhat. Amen ba? Ang tao nga walay mabuhat sa gustong ipabuhat sa Dios, si Jesus miingon kining tawhana wa gyud nimo tuo. Pero kung nibuhat ka sa gusto nga ipabuhat ni Jesus, si Jesus miingon kini nagtuo gyud ni nako. Unya siya ba gyud mo confirm. Kung imong lantawon sa katapusang hukmanan, si Jesus mo'y siya mo'y ato ang abogado. Siya mo'y tig-confirm. Siya atong judge, kumbaga. Inig atubang na nato sukmanan sa amahan, si Jesus miingon, ako anak. Kinsa man ang tao nga ang kuno ni Jesus nga iyaha, katong mga taong nagtuo nga way gibuhat. Anawon kuno nato ang Juan Kapitulo 14, versikulo 12. Juan 14, versikulo 12. Si Jesus miingon, si Jesus may sulti, anak man siguro na, si ikono. Juan 14, versikulo 12. Ang tinuod ba o kini? Tama? Ang mutuo ka nako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat paglabaw pa niini. Kay muadto man ako sa akumahan. So diha giklaro ba nga ang tinuod nga mituo ni Jesus magbuhat sa iyang mga buhat. Kay ang sugo samahan unsay giingon sugo samahan katong unang Juan kapitulo 3 versikulo 23.
ang gisugo niya nga mao motuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo. Daghang kay mga tao maingong mintuo sa ngalan ni Jesus pero walay gibuhat. Di gani mo simba. Pero bless kayo ka nga misimba ka. Kay nga naman, ang buhat ni Jesus, di gyud siya mosugot nga di siya makasimba. Maubitaw nang kung imong lantawon si Jesus, even gani sa kadlawon pa lang misimba na sa samahan. Na miduol na sa samahan. Marcos kapitulo 1 bersikulo 35. Si Jesus matud pa diha sa gisulat ni Apostol Marcos, si Jesus kadlawon pa. Mibako na si Jesus. Migawas sa iyang higdaan og nangitag dapit aron magampos amahan. Karon mga tao, musayo man tuog bakon, musayo man tuog gawas, dili magampo, dili malibang, adtor masiar. Nya maguna-una dayog mga katong gilibak siya. Muna nga ang kasing-kasing wala mahiling. Ang naong kanang wala muhayag, nagdag-om ragyapon. Pero dalaygon ang Dios ang naong sa imong tapad ni danag na. Danag yun to eh. Kay naan ang tas Ginoo. Importante kay na mga kaisonan, yes, mituo taniya, pamatud-an nato dihas atong mga buhat. Amen? Kay ang tinuod nga ning tuo ni Jesus, mibuhat. Usas buhat mga kaisonan kining pagsimba. Kay sugo bigyan na sa Dios. Simbaha ang Dios. Pinaagi sa imuhang kasing-kasing, sa imong nauna. Simbaha ang Dios, dayga siya. Pinaagi sa pagpakpak. Dayga siya pinaagi sa kusog nga mga awit. Unsa gay pinakatap nimo nga kusog nga tingog? Katong naning ka? Di ba dapat ka nang mukanta? Muna'y pinakakusog. Dili kay alang kanimo ang himaya. Murag ka og galingon, maglisod pa kadungog. Dapat sunod, siyakit na ta. Amen? Kay sugo man sa Ginoo nga simbaha siya uban sa kusog nga tingog. Simbaha siya uban ang panagsayaw, ang uban pod allergy. Bati na sila kay kusog, masayaw-sayaw na ila ha. Unsa man ang inyo ha? Simba pinatuhoy. Simba ganita mga kaigsunan, naagud ang pagsayaw. Salmo 150. Dayga ang Dios, simbaha siya og panagsayaw kamo. Sao man pod, napatasan ang sayaw sa una, katurumpong nastabuan, sayawon ta ang kuradang sayaw nga kinaraan. Una nga makabati ning tugtog mo anak dayon. Dapat dili na tamakitan sa Dios nga kung makabati tag tugtog sa kalibutan mo kango-kango po dayon ta. Masubo ang Ginoo nga magtan-aw kay nagtan-aw man gyud ang Ginoo. Salmo 53 bersikulo 2. Gikan sa langit mingdungaw ang Dios nga nagtan-aw sa kalibutan ug nangita siya nimo. Gitanaw ka. Yay, tukar og kuradang. Yango mangyapon eh. Nya mangayo ra banig panalangin. Pero kung inigtanaw sa Dios nga adlaw Domingo ni simba ni. Unya walay laing gisimba ako. Di ba? Malipay ang Ginoo. Unsay giingon sa Salmo 37 bersikulo 5 masiguro na? 4. Salmo 37:4. Pangita ang kalipay sa Dios. Dapat ang kalipay sa Dios mo'y atong tinguhaon nga malipay siya. Kaya sa panahon nga malipay siya, unsa may iyang i-reward nga sumala sa Salmo 37:4. Basaha ko no. Murag wala mo'y Salmo. Kaikuan man, New Testament raman ninyo ha. Sagdi lang, moabot ra gito itong mga Bible. 37:4. Unsay giingon diha? Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Ang kalipay nato pangitaon nato diha sa Ginoo.
Dapat dili pud maayo nga ikaw ray malipay ang Ginoo mo'y mag-uol. Amen. Dapat malipay ang Dios. Sa Ecclesiastes kapitulo 2, versikulo 26 nindot kay na. Kabalo ba ka kung malipay ang Dios kanang mahimuot lang siya ba? Kanang mga kwartas, mga makasasala, kuhao na si Ginoo ug ihatag na si Ginoo nimo. Kana kung nakapalipay kaniya, katawas Brad Moses, pagdaghan na gidugay tag kwarta. Tinuod na oy. Biblikal kay na. Seryoso lang. Kung tinuod yun sa tibok na tong kinabuhi, nalipay ang Dios, nahimuot ang Dios, di ta napasagdan. Muna miingon ang mga tao, mga kigsunan dito, akong mga kaila, ni ami kay gusto mo makakita ni Pastor Gideon, kay kabalo man sila nga giatiman ko sa Ginoo. Amen? Natingala gud sila kay nganuman ang ubang mga simbahan kung imong lantawon pila na katuig maglisod sila ugman. Pero natingala sila nga wa pa ganitay tuig nagpinising na ta atong pakpakan ng Ginoo.